May kayo na siya dyan. Ice cream dyan na siya. Ano ang gusto? Mani ang mga suki, ma'am. Mas lami pa na sa silikta. Sarami pa na sa imbana. Halawa, mong kunin si Ivana. No? At ikaw ba yung nangita? Gamit ka na dito. Huwag sa katingog, oh. Ako ito siyang ihatag. Dili man siya madawat. Huwag sa katingog sa kalami. Salamat ka lang ga. Salamat la. Hala, tanawa lagi. Lami lagi ko, no? Oy, iya ka ginig isa din. Ako aling usa. Katungo sa kuwan to ka ng pajibar. Kutsara, may asa ko. May mga nga. Ako may ito. Lami jud ko, no? Lami. Iya kay ice candy. Hello guys, madulad lang na itong tanan guys. Diyan ay nahimo si Nicole guys, Oreo ice cream. So aron ni i-try guys, ug mahalin ba ni. Diya cream sada iyang gigamit nga creamer. So di na to mabuo video ni guys kay wala ko maka-video siya kay ako lagi pud busy pud kaadyo ko. So wala diyang final nga na himo na. So i-try pud nato ni siyang panuri dyan dito ko sa barangay hall. Diya kanina sa guys, gi-sample ra na ni diya kanang daghan ni diya og kuan. Nagahimo na pud siya og pajibar nga ice cream. Paghimo pa may mamukuan pod ka ng pajibar cake. So try na mo ni sa online. Mahalin ra man ni sa online, ma'am. Gamit na mo is kani all purpose kuha na siya na pwede na siya 150 ang tab. 100. Kay kuan ra man ni siya ang usa ka pack ani 71. Nya kani 80 ra man ni duha ka pares. Nya pwede mahimo ana. So na gipahimo na mo ma'am kanang kuan. Si tawag na? Chocolate cake good. Chocolate cake. So mahalin din sa kuan kanang daghan man ta pwede mahimo sa basta na lang tay grape. Yung online ra na to post sa among group chat dari sa among kuan ba. Salamat kadyo Ma'am B. Full purpose ra na tanan no. Holdings. Mas minute ka naglisada para di gasto ba? Asa mo tong krimis ako di siya ginan sa ingani kay hiwa-hiwaon man nato ning kuan. Tungaon man lang pajibar. Kaya ako na ning isuro yun niya to sa kay hapdi na rabaron ang mga taga-barangay. Sumahalin ni siya mambi sa mga nagtrabaho sa barangay. Mga konsihal. Kailangan daghan ni tag all purpose kanang ibab ko ana para na sa tuhang ice candy nga kuan. Kay daghang nag-request og kuan kanang ice candy nga. Kaya ko sa kapajiban mo ni. Naabli naman ni. Gini na ano pa na mix pa na sa purpose. Sige, baligyan ninyo sa usa. 100. Nya 71 ra man ni si Jang ani. 71 niya mahimo sa 71 1 2 3 4 5 5 ti 500. So hayag tagahimo diaga 21 500 na po guys. di ba kanang ang kani 80 ra man ni 80 tubo kayo oy di pa babawan pa na siya og Oreo nga gikras na haraman to Oreo nak. Muna sa mga butang dari sa mga nakatab. Kanang kay nagmana po ni sila ng magkugi sa una gamay panas kristil maligya na kasi uli ni mo nak. Gulaman. Ngayon man to. O mga gulaman, mga palamig. Pwede man ka mag-display tas gawas. Tao dire mo dito kay Manila man to.
Pwede na mag-display dito ka ng na mga mga magbaklay-baklay ba? Na mga palamig. O sa una, Palamig dito sa Bulipin. hay, wajud pasag dimis Ginoo bisag unang time mo kaon tag tinughong. Sa tinughong pa og kanang sudan ra og asukal. Ito na i-tapping ano na mga bahay. Kay ang kato imong guba dito. Ba, ang buto. Porma mambi o. Ay, Milo, manggani iyang gibutang. 100. So dako di siya kita mo na yung Milo na lang. Milo na lang kay mahal tong kuan, Francie. So din na guys, isud na na. Diyan napatay pandan. Doon ako guys suroy. Ang mga may laba pa. Kwaro na siya. Oy, we're back. We're back. Pila man ni be? Pero gi-vlog. Ay, sabay. Ikaw, Ay, saba kay gi-vlog. sabay kay vlog. Sila wisa na kay napo kuy kuan diri pajibar nga kuan. Pajibar nga tawag ito. Kanila mi pud siya kay pajibar ni nga ni oh. Unsang pajibar? Nasa pajibar nga kuan ba? Ribbon. Unsa man ni sambag? Ari magud siya Uy, dili sambag. kuan na kanang chocolate. Sambag gud. Chocolate. Kanila mi siya kay ang kuan na graham cake ba? Oh, dayon pila ni? Pila man ni? Ay, ito ni Jerome. Ako rin. Dili, manggol ka ni mo kung ice cream akong ihatod sa balay. Oo. Oh, Ano jud ang gitilawan lamig jud. lami. Ay, saba kay gi-vlog ra rin. Hindi saba. Uy, nakapindot na pa po siyang ulangga. Ako na po itong gibutang idot ko. Yung mga suki diya, ma'am. Oh, mga suki na sila nagikumpra na dyan nila. Kaya ting init rong panahon na, pero na bugnaw man na dari kay tanaw na sila sa CCTV. Oh, pare sa suma ng ice candy o kuan. Ya, salamat, my love, salamat. Thank you. Ah, salamat to si kuan. May kay na siya dyan. Ice cream dyan na siya. Ano ang gusto? Mani ang mga suki, ma'am. Mas lami pa na sa silikta. So, lami pa na sa imong bana. Karo. Halawa mo kunin si Ibana. No? Ate Robay din ang ngita. Gamit ka na dito. Oh, sa katingog oh. Ako ito siyang ihatag. Dili man siya madawat. Oh, sa katingog sa kalami. Oh, salamat kalangga. Salamat la. Hala, tanawa lagi. Ha? Oh, lami lagi ko no. Oy, iya gining isa din ako ani ko sa. Katungo sa kuan to kanang pajibar. Kutsara, may asa ko. Nan pa mo ako nito. Lami jud ko no, lami. Di pa Lami. lang pa. Ibutangan ra niya Okay siya. cornstarch. Kami giluto mo gula. Ay, hala. Nag-drawing siya ka ng baji nga kuan sana workout. Yung baji nga naghawid og kuan ba? Barbell. Barbell na. Hindi ko muna siya mag-drawing. Pero nga na mo dyan ang basta maestra guys. Okay ba dyan na mo drawing. Kabalo ka tanan. Kabalo ko ba kaya? Kabalo ka tanan daw. Kanta. Sumanay dyan kipamalit. Salamat ikado sa mga kuan nga na. Sagagi pa. Ay, video ko. Wala siya kuan guys kanang gapalit sa idahang mga kita nila sa idahang paninda. So wala tayo problema ka sa tamang kita o pangpalit sa mga kinahanglan. Salamat ikado ni Ma'am Bisminda o ni Sis Jackie. Guys, hapit na niya na human. Aghipon na laman siya may butang yung hipon dahil. Na, tuluan na. Kani ba na tuluan no? Kuha niya na nagputi. Kaan kong kuhan guys oh. Di, humana na, wala na kailangan yung buhaton. Mampalit lang. Tuhid guys na. Ano yung sawid yung drawing. Sunken lips. Lipstickan ni mo buwa. Oh,
Hindi, yung lips cream, murag di man kayo pink kayo. Basa lang. Kuha mo din niya guys. Oh. Pwede na ka Ay, mag-artist. ay, kuan mo. Ha? Red na lang ni. Uy, di na read ha? Okay na, red yung mga ang color. Itisting sa dosi ang baba. Di na sa read ay. Mas ayaw ng red kaya ron makita siya sa kuan. Bati siya pink. Ayun ang pink. Isa man, black. Ayun ang pink. Lagi ka itong read sakto. Kanang sa guli uguan. Way, morag maroon para di sa aub. Kana suway kuno ning kani ba? Di suway ning brown o ganang red. Para di kayo siya. Hmm? Hi guys, magandang gabi eh. Nagahimo mi tulo guys hindi. So kamo gihimo guys ko ni siya. Buko pandan an say buko kay ganahan to sila dani guys. So wala man pakita gyud sana pagbuhat ni. So katong na gari quiz ug mapakita ra man ako magbuhat ko kanang adlawan kay nagabihan ni buhat kay marami na daghang kadug. Parang kabisi ba daghang kadug buhat si Crystal ganiha nag drawing dahil langisa. Ay, dira ma kay So nahurot na dahil gamong ingani guys. Nya na ni request og kuan magdagara na. minggu, griha minggu. Dagara na. Aksang sukdanan mo kaniyo. Gawa nang sa kabaso. Dili garang imong takasanan di Ay, ay mo. dako dagan oh. Di ako namin lang ituyo kay na sa taksanan kay rong pareho ra kadaghan na. Kanay ka na bang imo ka na, di mo makatabo na. Di kaysa ni unod maapil ba ya? Kailangan pareho eh. Sana sa gabi inaga. Hindi ko Ayun tong ulan. Dagan na ni kayo. kira na kay na kuan si ate kay na mo gay May unod ba? katong buko ba nga musulod ba di mo kasulod. Bigma ano. Salamat ikadto sa namalit sa inimo ni Nicole ganyan nga ice cream nakang gilamian na pwede hungry quiz. So katuwa pa nakatilaw, mga katilaw to sila magbalik-balik nila sila palit guys. Salamat kadto ko ni Ma'am B. Ni Sis Jackie. Siglit lagi to na iguo. Kuha na ka na may piti ba rin ako na may na nawa na kag-drawing din, napakailang drawing mo ba? Ang patawon. Huwag ka mag-drawing na lang kakao. Huwag para ka mag-drawing? Sob. Sige, natulog hapon. Labot yung ulo. Hadli ko kami sa yung bungkat ko. Pero na, kuha naman ka, kuha naman ang labad. Karoon nga mo labad. Sa init ug hapon, di taas pa kayo sa ano na. Iyo. Isok ko sukod kay kanang ano lagi. Para mag-inita guys ug adlaw dari, grabe mura kag kanang gi. Uban. Uban, manong ganiha wa jud mi maghimo kay skindi sa sudo pa kay aran ka init sa kusina. Init Samir sa lang siya. bisag asa kang punta init yun. Bisag ato kas baybay wala jud kahangin-hangin. Gamay lihok na yun, makaluya na ba? Gilaban lang gyapon mi guys kay wala gina guys pero nahalin man jud na hang skindi. Diyan labi na karon guys ug na mga activity diya sa barangay. Luray ko ganiha. Nabay nag blood donation dadton diya wala ko ka video kay ang cellphone lagi. Lubat. So naka-video lang ko ari dito tus pisina sa mga taga-barangay. Dili okay na ko. Ako sukod mo ng baso. Kuan na ko yung mga suki guys. Samot ang mga tulong kong briefing maka pamalit na itong mga ninda po dito sa briefing ba. So ugma ra ang pakitin mo sa kuan. Magluto ko griha minggo. Sana magudma. Magbirpur. Sinyanis ra dito yung bukong niya. Ang pupus ko itong bukong. Awak. Bukong. Sunod ra ba yan? Mga bata pa magud mo. City. Magpadulong ba ako itong Kuan dai guys, salamat kadto sa Ginoo guys kay buwan dai ron karon di ay adlaw nga gioperahan si Christine. nabulan na. So sa kabuan na karon
Salamat sa Ginoo nga nakasurvive jud mi sa mga Abot pa ko ng bulan. bakaluy Ginoo jud. Pero di man jud ta kasagdan sa Ginoo kay basta lampo lang ta. Dako ka jud kong pasalamat jud balik-balik bahalag Hilak magsawa. juga ma. Sus kamang-kamang jud kong taman nak. Mingo to mga tao dito sa gawas nga, nasa di siya. Gidul ko. No, ang anak ko na gisudas o pero ting. Kalma lang. Hindi pa ko idi. Pero dali ra kaayo mag 15 minutes gawas na. Ay dili naabot Wala ay ko abot ko 2 ka oras. 2 ka oras pero ka oras. Makatulog ko kayo nang urog mo kuman. May anesthesia mo di ba? Puro mo ko nag-seizure. Kay tugnaw. Dili, inato jud daw. Katambal ba? Tambal. Epekto man. Muto, ano man niya nga. Namurog naman ko. Kay nga atong mga ato bitaw. Gipasagdan naman ko. Pinaka ni mga gamay siya na. Lagi nakaano bitaw ko. Gipasagdan na. Nabawasan pa jud na ako daghan ka. Unya nangurog na ko ba niya? Sa nurse, pasagdan naman ko. Sunod mo to pag-uol niya, itagan kong tambal. Nangutanan na lang ko nga. Nurse, normal ra ni. Siya nga, oh, very normal na nga. Kuyawan jud ko kay bisan magpugman akong kalawas nga, di jud mangurog man jud ko. Sobraan na po. Pero ako sa una, katong napinli, nakuan ko, katong nakuhaan ko, isulod mo ko sa kanang arang bugnawa bitaw kay nga tang nga room. So tawag na to kanang nasa mga critical ba. Sir. Hindi. Ang kanang may kanang critical ba nga room ba ato kay butang. Bawal ba yung kay tao. Bawal na I see you. ICU dito di ka lang. Bugnaw ba dahil dito? Nakuhaan ba ako dito? Nanta may isuon kong laki doon kabuok. Na. Nagbalot ka na? Nanta sila isuon guys nga. Wag, ano na si Inday ga. Basta laba jud ang laki kay dili ni mo maingon nga. Sa dili Eh, laki. di. Ang kanang inana ra ba? Sa Uy, dili ako laki. walag Laki laki. man. May inana ba niya? Di ba ako kanang inana? Bahalag laki basta ako. Medyo mo Siya nga, palakon. ay, may barkada. Okay naman. Laki naman. Ang gihapon. Na, samo. Salamat ko sa Ginoo guys nga nakaluwas ra jud mi sa mga pagsuway nga grabe. Wa mi magdahom nga tagaan mi og pagsuway sa Ginoo. Dil paliw ko bilain. Kaya bibira ka to day? Nya ako ba gipasulod mo CR. Nya ako ba kay hadlokon ba kay kog dugo nya nangaligo namang dugo dito CR. Laba manggudo siya. Wala ba ko mga Wala. hapon. Ako ba gipasulod ni mama dito nya. Ang kahila ko ato kay kasi maghilak ka. Kay bibi ba ka rin sa una. Una ko yun nya. Ang trauma. Pila kong edad dato 7 siguro 8. Inay asa ko ano. Hila. Wala sa ate. Ito na wala jud. Silingan siguro. Nya wala pa jud si papa si mama kay silang tita Gigi na apod sa ospital niya. Ikaw kami ni ate ra nabilin sa kwarto niya. Sila mama niya. Wala bibi mga cellphone sa una. Ay, kaayo may. Yang mugan rami na naabot ko si Tita Gigi nung tanan na si Mama Tita Gigi nga may dito ko may mga cellphone. Pero sa una sige ko ka emergency. Naka-remember mo nga sige ko kahimatay na emergency ko. Sa una guys, sige ko ka emergency. Di rin mga 10 times ko may emergency kay kadang kuto-kuto ba niya mga kujapan ko. Kujapan man sa buhay. Makuyapan ko sa trabaho. Kapila dyan ko doon nakuyapin na. Anong palitra ko ka? Sa Manila mo kay murag Pawang ka na na. dagan kang problema unya gubot pa kayang palibot nimo wala mo. Pareha diri nga. Bakit hindi mo rahan ka sa Nalagyan ng sulo-sulo dito. May yung sulo-sulo. Huwag mo pitay portahan tuktukon dili. na di siya di sila katok ko kay may mga iro. Wala may portahan na tuktukon guys. Huwag mo sila katulad sa portahan na to kay ang itong portahan ngit-ngit man. Ngit-ngit man. Di po sila Bitaw guys kuyak ka ng sa uso diri dali kay- ng manuktok. Di sila Dali man kay makatimaho ang iro. Ang tao. Pero ang iro day ang manuktok day kay isa na lang. Siya manok to kay kuan alas. Pero ang manuktok manggod ka ng ila man ang kuan ng iro ugod maamuhon magud na. Pili nga ang amo ba nga di ka rin. Ano nga Palaluyas ili. Tulog na siya. hikog. Gamay na lang na. Gamay na lang eh. Dali naman guys basta wala yung bigyan oras basta abangan lang namin tulog. So, tanawa lang po ninyo ugma guys ag
Ang Full video sa... taste test ta. Full video sa... Wala na mo nakatis ganiya, sis. Nakatilaw sa kuan guys, kanang gitilaw nila ang ice cream ni Nicole ganiha. Dami guys. Kayo, bukas.